Charmina, unsa to imong gitabi-tabi? Plastic kay ka nga friend. Baho daw kog ilok. Kanang ba nimong bihanaa ka ba? Ha, sure ka nga niyon kung baho kag ilok. Giingnan pa jud nimo si Bituya nga baho kog duga. Masakit ni ako nya ulaw ba jud. Kanindot di ang dapita oy kay hangin kayo ba makawalag stress. Layo sa mga Hi, problema. Charmina! Nana po yung balot ng Marites oh. Ay unsa day ato Bituya? Huy, kabalo ba ka sa chika? I'm not interested, Bituya. Huy, di pa na siya interesado sa akong chika niya. Kabalo ba kasi mong amiga? Ano unsa di naa sa akong amiga, best friend me forever. Unsa? Best friend forever mong duha nga grabe giliba kay kay niya. Nga de, unsa di ang giingon? Uso, nakainteresado na ka sa akong chika nimo. Ha? Ingon si mong amiga nga grabe daw kuno kag laki. Di daw ka makontentog isa, duha, tulo. Baho pag daw kaayo kag duga. Mo ni ang giingon nimo, Bituya, making some issues, bantay lang jud ako ni Ron. Ala, magbugno gining duha ron makabalos jud ko ninyong mga buanga mo. So, ato na po nako sa agatabi. Isyuhan na po nako siya nga kanang gilibak siyang samina. Ato na po. Oh no. Hi Agata. Nana po ning bayuta oh. Nganong nanang po ka dire? Na ako diri kinaadyo koy importante iingon sa imong Agata. Kabalo ba kasi imong best friend? Yes, kabalo ko sa akong best friend, gwapa. So proud pa kay kasi mong best friend pero makabalo ka sa chika niya about sa imuha. Ambot lang kahakon sa imong bation. Unsa day chika niya, Bituya? Chika number one, ingon niya baho daw kag ilok. Ha? Kay naghiram daw kasi iyang sinina, baho daw kag ilok. Chika number two, tagsa na daw ka mag-ilis og bahag. Tinuod jud na iyang giingon, Bituya, basig nagbuhat-buhat ta kag istorya ha, maupawan gyud ti ka. Ala, nadlo ko. Upawan ko nimo. Ayun, dana oh, upaw na. Bantay lang gyud ni si Charmina ron. Karon lang jud kang Charminaha ka. Plastic jud kay ka nga pagka-friend ba. Ala, pagbugno mo, pagbugno mo. Kay manay angay ninyong duha. Kay, makabalos jud ko ninyong bahala mo diha. Hoy, Agata! Hoy Charmina, unsa to imong gitabi-tabi? Plastic kay ka nga friend. Hoy, Agata! Ako may mangutana nimo kung unsa to katinog ingon ni Bituya. Hoy Charmina, mauni ako ipangutana sa imuha kung unsa ni katinuod nga nagtabi-tabi ka kabituya nga baho daw kog ilok. Kanang ba nimong bihanaa ka ba? Ha, sure ka nga niyon kung baho kag ilok. Pataka ra man kag bangag oy. Hoy Charmina, napay isa nga nagtabi-tabi pug ka kabituya nga wala daw ko ilis-ilis og bahag. Basig patilapan ako ni sa imuha karong bihanaa ka. Ah, suko na kay ka. Ako may dapat masuko in town Agata. Unsa man to imong giingon ni Bituya nga dahan kog laki, ang inakinabang man pud ka, nag-share man ta. Hoy day Charmina, wala ko nag-istorya ana Charmina kay dili ko plastic nga pagka-friend pareha ana nimo. Ako may angay masuko gyud. Giingnan pa jud nimo si Bituya nga baho kog duga. Masakit ni ako nya ulaw ba jud. Lukit ra pitaw diri. Tarong-tarong ako ha, mashoot jud ni sa imong baba jud ni. Na. Sa may gusto nimo Charmina, dumog ta. Aw, ako hadlok nimo. Ah, sige dali. Ikaw ha? Hoy, ngano nagaway mo dia? Wala tay labutan niya magpadayon tagaway. Hoy, naunsa naman mo? Pre, alara ko mo pre. Ali pre. Hoy, pre. Pre, bantay mo nila Charmin agata. Nag-away ng duaon, unsa man na sila? Di na nato na tanawan pre, ato nang buwagon. Aw, tara pre. Ikaw may hanaa ka? Bantay karon ako. Nagtuo kag nahuman na ta? Wala pa ka nahuman. Wala pa. Unsa man ni mayana ning mura masiwa ba kusog kay mulugnot. Ah, sige lang mulugnot pa ka ito pagdumog mo to, pagdumog. Ay, hindi na lang. Kapoy man. Naunsa di mo ngano nag-away-away man mo? Kana si Charmina plastic kaayo gitabi-tabi niya kabituyang baho daw kog ilok. Mutuo ka ng bituya? Ikaw Charmin, unsa pre gingon sa imo ka bituya? Daghan ako laki. Ho, pud jud ako duga. Ganahan ka. Luya po din yung duhay. Ali, arag mo duhay. Ali, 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 ali mo. Kabalo man gud mong duha. Si Bituya ginong danana. Kay ngano si Bituya nagbuhat-buhat ang istorya. Kamo. Kamong duha. Giaway ra mo niya oy. Mao di ay. Kabalo na ko ron. Ikaw ang bituya ka, suyaon jud kay kasamong pagka-friend pa. Pantay lang jud karon. Dahil sakit imong bukton din oh. Namulaman ako gani sakit kayo. Palit tatag tambalong niya. Tara atong sulungon si Bituya ta. Tama jud ka day. Bantay lang jud karong bayuta ka. Naka na, upawin niyo ng bayuta na. Wa ko gibayaran na sa una. Yan! Tuwa na! Sige, pagbugno! Saksi! Sige, pagbugno ko! Okay kayo! Sige! Hoy! Bayot ka dumpal! Ay mig siga-sigahi ana imong mata bituya. Naog dira. Wala mo na ako man man ako ninyo diri nga nalingaw ko diri, nagpractice ko drive drive diri kay masig mag nang-apply ko pagkapiloto da sa spray spray da sa gingan niya, padagon ko ninyo diri. Well, papiling nothing ka. Imo ming gibugno duha. Nagpahalata ra jud ka, Bituya, nga nasuya ka sa mong beauty. Well, well, well. Ang sa nasuya, tanawa lang kisay sexy na to, no? Tanawa lang, unya nasuya ko ninyo. Di di ka muna og bayuta ka paghuwat.